Mga Kathniel fans, mag-ingay na kay si Kaila Estrada Isip DJ Katherine Nag-Viral. Hoy kanatong dungang siron na ang dugang detalye man kasama pinaagi sa report uban ni Radyo Man Abi Bebera. Di malikayan nga mureak ang pipila ka mga Kathniel fans atol sa grand media launch sa pelikulang Shake, Rattle and Roll Evil Origins din. Usa sa mga bida niini mao si Kaila Estrada. Kini human gi-reveal nga ang role nga iportray ni Kaila ginganlan og DJ Katherine. Gumi kanini mi komento si netizen Emily nga wala na lang bagyo laing mahunahunaan ang direktor nga laing pangalan. Lain pang pakomedya nga komento ni Marie nga nasakitan kini isip-isip Kathniel fan. Samtang laing komento pa ni siya nga basin gituyo gid nila kini aron hisgutan og mag-trend ang maong pelikula. Kahinumduman kasamtangang naling karon si Kaila og Daniel kinsa ex ni Catherine Bernardo. Agoy ka, relapse ng malala. Bitaw sad no sa kadaghang pangalan nga nung Katherine gyud. Unsay tan-aw ninyo? Gituyo o wala? Alang sa DXDC Entertainment News kini si Radyo Man Abi Bebera, tatak or